Diyos nung magtutudlo. Diyos nung magtutudlo, ani kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinhining tigong, imo kaming gitawan, aron lamang mapuhi sa imong mga hatag. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Ang Ginoo manaa ninyo, maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Kristo. Mga usa ka semana human siya magsulti nining mga butanga. Gidala ni Jesus si Pedro ug si Juan ug si Santiago ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Samtang nag-ampo siya na usab ang iyang panaguway ug migilak ang iyang saput sa kaputi. Ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moses ug si Elias nga mipakita uban sa langitnong himaya ug nakigsulti kang Jesus may tungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban. Apan nahimatan sila ug nagkakita sa himaya ni Jesus ug sa duha ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Sa diha ang duha ka tawo mobiya na kang Jesus, miingon si Pedro kaniya, magtutudlo, maayo gayud nga aniya kakita dinhi. Magbuhat kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moses, ug usa alang kang Elias. Sa tinuray wala sila makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila. O nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mipatungod kanila. Unya may tingog sa panganod ug miingon, kini mao nga akong anak nga akong gipili, pamatiak ninyo siya. Sa pagkahanaw na sa tingog si Jesus na lamang ang nahibilin, wala magsaba ang mga tinun-an, may tungod nining tanan ug niadtong higayuna, walay usa ka butang sa ilang nakita nga gisugilo niila kang bisan kinsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga kigsuunan ko ni Kristo, mga minahal, no? Diyan sa Pilipinas, sa queridos hermanos, a todos aquellos que están escuchando también, allá en Argentina, y todos los españoles, lingua español. Karon gisaulog natong ikaduha nga Domingo sa Kwarisma, no? Murag ining panahuna nga kita nagampo, nagpuasa, ug nagbuhat sa kaluoy para sa atong dakong padadya, atong ipadadya, atong dakong gugma ngadto sa Ginoo, no? Así que todos aquellos que están haciendo la oración, penitencia, abstinencia, ayuno, para la gloria de Dios, para nos acercamos a Dios, nos convertimos, cambiamos nuestra vida. Busa kining Dominguha talagsaon kay ato na pong madungog karon ang Transfiguration, no? Ang ato kauning madungog kanunay sa Ebanghelyo ang pag-usab sa panagway sa atong Ginoong Jesucristo atubangan sa tulo ka mga apostoles nga sila si Juan, Santiago ug Pedro. Unsa may buti pasabot nining pagkausab sa panagway sa atong Ginoo, no? Usa atong pamalandungan nga sila nangadto ngadto sa bukid aron mag-ampo. Pero kini dili ni kining lugar talagsaon kay sa kaon, no? Bukid gud, no? Asa kista montanya, no?
Así que sus apóstoles, Jesús invitó a sus apóstoles para que sube la montaña y rezan allá. ¿Por qué tiene que rezar a la montaña? Puede rezar allá también, cerca por ahí, ¿no? Su plaza, porque es un lugar en la Galilea, de frente al mar. ¿Por qué tiene que ir a subir, no? Nganong adto magyud sa bukid aron magampo, no? Tungod kay naay hinungdan, no? Sa tanan natong mga ang atong paghihumang ato sa Ginoo, ang atong pag-alagad ato pag-ampo naay gitawag og tumong. Unsa may tumong niini, no? Di lang kay muling ko lang ta mag-ampo, kundi nagoy tumong, no? Aron pagdaay, pag-alagad, pagsimba sa Ginoo, pagpasalamat, no? Mao man ni ang buti pasabot nganong mo ampo ta, no? Kay kini atong pag-ampo ngadto sa Ginoo dili man ni makadugang sa iyang kahimayaan, no? Kay usahay atong siguro masabot nato nga mag-ampo ta ngadto sa Ginoo aron kaluyan ta, aron tabangan ta, of course, mao na ang tumong pareho karon sa tibuok Pilipinas nag-ampo gyud nagituwag vigil, no? Vigil kay aron kuno mahibalik si Duterte sa Pilipinas. Saon naman nga di na naman makabalik kay tuan naman sa laing nasod, no? Pero nagpadayon gyapon ang mga Pilipino, nagpigil, candlelight, no? Nangalyupo sa Ginoo ug nangalyupo po sa gobyerno ang tabangan di na makatabang man ang gobyerno tungod ana kay naa naman siya sa makamot sa mga laing international court, no? Mao ni pananglitan ug matag usa nato naatay mga pag-ampo nga kaluyan ta, maayo na itong balatian, makadawata o grasya, no? O panabang sa Ginoo aron tabangan ta. Así que estamos rezando para que nos sana, nos recibe la sanación, liberación. Estamos rezando para que nos supieran cuantas dificultades. Estamos rezando para que tengamos paz. Todo esto para que se reconcilia a los sus enemigos. Ngunit tumo sa itong pag-ampo. Pero kini pag-ampo nga giawhag sa Ginoo sa iyang mga tuta. Tungod nga naman, tungod kay usa nato ni siya, usa sa mga panghitabo nini, iyang gitipon ang mga apostoles, ang iyang 12 ka apostoles. Uban si Judas, ug iyang giingnan nga anak sa tao, pagalutuson, mag-ampo, itugyan ngadto sa tinugyanan sa balaod, ug mamatay, ug sa kadlaw, mabanhaw. Ang mga apostoles nini, mas may pasabot nini. Kinsa man ang iyang maning gisulti nga bata pa man siya, 33 years old pa yun, no? Naaba mga pag-antos, naaba mga pag-lutos nga sikat man kayo ni si Hila kay bisag asa si Jesus nagtapon og mga tao aron ayuhon ng iyang aron mangayog milagro ang mga tao. Bisag asa nila sa Galilea, ngadto sa Canaan, nga Capernaum, sa Nazareth, siya daghan kayo pero naghapoy mga maldito nga mo litag niya pero dili nila mabambang tungod kay kadaghan sa mga tawo nga motapon-ok sa kang Hesus, no? Pero unsa may gibuhat, no? Tungod kay was la makasabot nga ang tumong niini ang pag-ayo sa mga balatian, ang pagwali sa mayong balita na ay tumong kundili ang paghalad sa iyang kagulingon ngadto sa Ginoo o iyang pagkamatay o iyang pag-antos ngadto sa krus nga ang mga apostoles wa makasabot. Pero, nining mga pulo nga, nasayod sila nga, kinsa may puti pasabot ini. No? Ubaw to sila nga, nag-uol ni sila. Tanan, nag-uol. Can you imagine, no? Siguro sa atong mga paryente diha, kinsa man tong labi na itong nakadungog sa mga bilin sa ilang ginikanan nga pagbiduutan day, no? Mag-ampo ka, no? At imanon imo mga manghod, kay saon taman biyaan madyo muna ko kay akong balatian, no? Mapas na ko sa inyong amahan, no? Mao ni kanunay nga isulti sa akong ginikanan kaniadto, no? Nga iyang hingan nga Chris, no? Ampo lang yun, no? Saon taman wa madyo ko hibalo kung sa jud padangatan sa nagsakit man to si nanay, no? Ano na akong tatay sad usa to siyang milarga ngadto sa usa ko
ako'y katapusan nga migrate sa ilahat, daghan na nag-grade, no? O migrate ko niya tay, no? Adto na ko sa Argentina kay mag-mission ako, oh. Basig mao sige pag binuotan dito, basig mao na niyang katapusan natong pagkikita. Hinuon na sakit na to si tatay pero makaingon ko nga laksik pa maghapon to, no? Maabot pag sa katuig gud, no? Usay larga ko na 2007, 2000. 9 siya namatay, no? Munya kapin pagtuig. Pero wa na may magkita, no? Murag ako yung giga ko sa kong tatay, murag mao ni katapusan yun namo sigurong panikita, no? Mao ni. Amin, ako sa gilihugan tanan gyud. Indog ba magaling ko niya katulog na to sa mga kuan. So mao ni kay kadto din mga panahon na katapusan na, no? Para sa kong nanay nga pagpagikan ako 2018. Bakasyon ko sa Pilipinas, no? Apas ko niya, kubanan ko niya dito, no? Airport, hantod ko nawala ang pananaw niya kay kita ng pagsulod na ko dito sa airport, no? Mao na yung katapusan na di ay na akong pagkikita sa kong ginikanan sa akong inahan, no? Mura nga. Así que vamos a hacer, ¿no? Que así me recuerdo cuando mi madre me acompaña al aeropuerto cuando yo volví a Argentina en 2018 y ahí miraba a mí, así que hasta la última, ¿no? Antes del COVID, ¿no? Que pasó eso antes del COVID. Y hace su mirada hasta que yo entró allá, donde la bagaje, ¿no? Así lo vi a mi madre, lo ve. A mi compañero también allá está la comida, por ahí todo. Daghan kayo, no? Hindi ko kalimot. Mao po ni, ang gipanulti ni Jesus sa mga apostoles, no? Ug mao to nag-uol. Pero nasayod si Jesus nga, sakit ni pamalandong, gibiyaan ko ni Pedro, gibiyaan nila, ang ilang pamilya para musunod niya. Kay mao ni ang paglaom nila nga sila makalingkawas. Sa mga kamot sa mga Hudiyo, sa mga Romanhon, o mag-alagad kay nagbago ang ilang kinabuhi. Usab ang ilang mga pamatasan. Kadawat sila grasya, panabang. Bisag ba sila kadawat og bautismo. Ug unsa, umauto nga, guol ng tao na sila, minghoy. Hala, may musa nga. Ngari mo, iyang gipili ang tulo ka pinangga niya. Si Juan, iyang pinanggang apostoles, si Pedro, na iyang murag leader sa mga apostoles, o si Santiago, iyang paryente. Ngadto ta, sa katas bukid. Kini bukira, di lalim. Nakaadtog ko ini, kini gitawag transfiguration. Mountain, no? Sa kaon kayo ni, oy. Unya, maglisod, mahadlok mga ikang mo, sakang bus dito, sakang nag-auto mi dito pagkadto. Unya, mauto nga, sa katapusan, dosa ka maabot yun sa tuktok, kamang yun ka kay, why, di mo kaadto sa kanan. Ug dito, samtang nag-ampo si Jesus, nausab ang iyang panagway, no? Sa unsa nga paagi nausab ang panagway, nagbag-o ang iyang nausab ang iyang naong ug misanag ang iyang bisti, iyang sapot, no? Ug ang mga apostoles nangingangha ug gibati nila ang dakong kalipay kay nakita nilang himaya sa Dios. Unya dili pag-igo ana naapagyud si Moses o naapagyud si Elias, no? Na kini mga apostoles sa sulod sa tulog ka tuig o sa ilang mga relihiyon ilang estudyuhan nagbasa ni sila may tungod sa kinabuhi ni Moses sa kinabuhi ni Elias nga usa ka propeta o si Elias o si Moses usa nga mao nakadawat sa mga sugo sa Ginoo. Excited kayo na sila o gibati nilang kalipay. Umusa mingon sila, Ginoo. Maghimo may og payag usa para nimo, usa ka para kang Moses, usa para kang Elias, no? Unsa may
sa Ginoo sa nga dili. Di ta pwedeng mo. Kining kalipay, kining himaya, kining malipayon, no? Nga dili ni pwedeng magpermanente. Of course, kay mao ni ang saad sa Ginoo nga andam siya maghupay sa mga naguol, nga iyang panaad, nga iyang kupayon ang mga naguol o katagan o kadasig aron pagpadayon sa pag-alagad o pagsabwag sa mayong balita. Ug mao po ning gibuhat sa unang pagbasa. Si Abraham nga baog nga di makaanak, gitawag sa Ginoo aron mahimong amahan sa mga nasod. O sao man na pagka-amahan nga baog man iyang asawa, baog man di man makaanak, pero sa may gibuhat, iyang gipakita sa Ginoo ang kalangitan nga bituon anak kadaghan ang imong mga anak. Mao tong si Abraham nakadawa to paglaong, paglaong nga mahimo siyang usa ka amahan sa tanan ng mga nasod, Mausid ug natuman ug mausad ni ang atong pamalandungan nga atong nasod na ay paglaom nga kita magkahiusa, Nasayod ta nga atong nasod nag-antos sa mga problema, daghang mga problema, daghang mga sakuna, gitawag mga kalamidad, bagyo, o sa panahon sa atong nadungog kaniadto nga patayan daghan. Marag kada adlaw na lain ay makitang patay, gitawag katong mga death squad, katong mga pampusil, tanan mao na atong hinuon daghan ang nangalipay kay wa na yung mga nagdruga, kay nangahadlok, pero suwa pamalandungon naaboy mga pamilya nga nagtiyabaw kay nawad-an sila og mahal sa kinabuhi, Ang pangutana nato, ni anang mga kasakit o ni anang mga kalipay na aba ang Ginoo? Of course na ang Ginoo, Og nagpiyong lang sa iyang mata, nawa siya gibuhat aron hupayon niya ang pamilya nga namatyan, anak nga gipusil, ug hupayon niya ang pamilya nga nabuang sa drugs, nagyup-yup, mauto nga lugos, kadtong iyang gilugos, kadtong iyang pangkawatan, nga iyang mauto nga ang pamilya nga ngadto sa kapulisan or denounce niya way mahimo tungod lagi sa dagkong mga politika o ubang mga suborno. Ang Ginoo ba piyong lang siyang matay ni bahala mo diha, wala, wala. Pareho sa gibuhat sa mga apostoles, ang Ginoo nasayod siya nga nag-uula mga apostoles, mao iyang gihupay, iyang aron sila makabatog kadasig aron pag-isangyaw ang maayong balita. Mao sana, pero wa ta kay balog kanusa ang panahon nga maabot niini. Usa makigsunan ko ni Kristo, kamo kita nga nagmasulubon sa tanang mga problema na mipanaw nga itong minhal sa kinabuhi, na walang tagtrabaho, naningkamuta, wa gihapoy taliwas sa itong mga paningkamot, wa gihapon ta mo asinso, tungod lagi kay naang kapobre, naang mahal ang paliton, mahal na kagubot na sud, Unya, sawa pumalanungon sa itong pamilya karon tungod sa problema sa politika, na ang di magkasinabtanay, labi na kayo sa Facebook, Instagram, o bandiha, binumpa kay, kinsay maayo mga fake news, ay dili ni kay aron atong mapamalandungan, atong ikasabwag, atong ipahibalo ang kamatuoran, kung dili, aron kana sila diha, malinlang, aron kana sila diha, masuko sa atong nasod, masuko sa atong gobyerno, masuko sa mga tao, kini dili ni kabutom sa Ginoo. Bisag kung saon na ninyo mga fake news niya, bisag kung saon ninyo magpalin lang mo, wa na kamatuoran. Kay kini wala ni. Dili ni kabutom sa Ginoo. Ang kabutom sa Ginoo nga kita magpaubos. Dawato na to. Ang kamatuoran.
nasayod ta nga magbag-o sa itong kinabuhi. Kung kinsa manggaling ito, nga mao hinungdan sa mga patayan, sa mga nag-drugs, katong nagyup-yup, uban pa diha, no? Kung kamo nakanungog niini, kay nasayod ta nga ang Ginoo maluyon, no? Mubalik ta ngadto sa Ginoo. Mangayo tagpasaylo, no? Kung kita utay, atong yung i post good ang mga binuhatan ni ng tawhana, kamera, daghami, nawa mi, daghami kayo nga, mao ni, na pwede ito'y nag-ingon to nga, kamo po, dautan, kamo po, kana, fake news na sila, labi nung bahay. Wa ni samputanan. Kay dili gud te magmalapuson. Di gyud ka magmalampuson. Nining imo mga tinguha kay wa ka dili ni kabuton sa Ginoo. Kabuton ni Satanas. Pero tinglipayan ni taning niya na kung naadihay binong bakay, naadihay mga pangimaraot, naadihay pang indig-indig, you know? Kay kami, maayo mi, kamo, dili, katawa kayo si sa taning ni amaw ni akong gusto. Mao ni akong gusto ni nani mo. Nga aron way panahiusa mga igsuon di na tingganay tungod ni anang mga problema sa politika. Lalimang ka publicly iya kong dauton, iyang manungugod siya, iyang tunglohon, lalimang ka na kinsa man eh. Kamo mga tao na ni, angayan ba ni? Maoy manguho sa atong nasod, maoy magdumala, maoy dili angayan ni, kay kini dili ni. Kabuton sa Ginoo. Ang kabuton sa Ginoo mao ang paghigugmaay, mao ang pagpaubos, dawaton nato ang kamatuoran, mosalig ta niya, no? Budangop ta, o hatagan ta sa katarungan. Así que muy importante esto, la justicia, el enojo, la bronca, ahí cuando pierde la paciencia, no tiene propio fruto. No es de la voluntad de Dios. La voluntad de Dios es que vamos a amar, a ser humilde, compartir, compasivo ahí. Usa pa ngayon na to sa itong Mahal na Birhen Maria, inahan sa kaluoy, inahan sa panabang, nga dili unta ta, matintal. Di itong ta magpada sa atong mga emosyon, kung dili salig ta sa Ginoo. Kining panahon sa Kwaresma, panahon na makigsauna ko ni Kristo. Likaya na to na siya. Kaya kung kita, makadungog ni ini, paklipay kay ta, kay iyang gidaot ang iyang kontra, Unya, panungo niya, yan, lipay kayo ta, mauna, mga tao, pakpak na yun, singgit-singgit. Pero tinglipayan ni taning. Kay mauna iyang gusto na mahimitabo sa atong katilingban. Usa dili ang ngayan. Ayaw mo pagkanto ng mga rarale, nginana. Kay dili ni makapaayo sa atong nasod, dili na makapayo. Ngadto mo simbahan, ampo mo, mag-ampo ta, mangumpisal ta, matambong ta santos nga misa, magrosaryo, no? Maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Luhod didto mao ni ang maayo nga solusyon aron ang atong kaaway. Kay dili na to nakaaway kanang politiko, kanang dihang mga tawo na naadiha o kinsa pa man ang atong kaaway mao ang yawa. Sa unsa mga pagi nga atong makigbatok ta sa yawa, dili sa mga singgit, dili sa mga puspos diha, dili sa mga paghimaraot, dili sa mga pasumangil, kundi dili ang pagrosaryo, pag-ampo, atubangan sa Ginoo, adoration, no, adorasyon, vigil, no, dili vigil lang itong kandila at gawas niya, pahimaruoto ni mong uban, dili adto sulod simbahan. Tuwaw dito, hilak, tumangan sa Blessed Sacrament, mao ni ang makahatag ka nato og kalinaw. Kay nining pagiha, pildiho na to ang yawa.
ug dili siya makatintal nato ug modaaw gyud ang gugma ug katarong sa Ginoo o ang panakiusa. Ubang sa panabang sa itong Malabirhen Maria. Amen.